Di na siguro nato malilong nga ang atong nadungog labi na sa ebanghelyo karong buntaga bililhon og ato nang nasayran. Ang maong titulo sa maong sambingay ni Kristo mao katong titulo nga Good Samaritan o ang maayong Samaritano. Sa maong istorya mga igsuon o panudlo ni Jesus ngadto sa magtutudlo sa balaod, nindot nga kining tanang istorya nilugdang gayod sa pag-actualize sa maong sugo sa Dios nga batakan kaayo. Ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan o paghigugma sa atong isig katao. Siguro makaingon kita nga magtutudlo makahana sa balaod, Father, pero nganong nangutana pa man siya, kinsa may akong isig katao? Obvious ba na? Nga minguta nga, kanong isig katao nako, kining akong katapad sa paglingkod karon. Ang akong isig katao, ang akong silingan, ang akong kauban sa JKK, ang akong kauban sa trabaho, kini sila ang mga tao nga akong mahimamat, mao akong isig katao. Dali sultihon mga igsoon. Pero ang nindot nining maong panudlo ni Kristo karon, iya pag yung gifocus pag-ayo ang atong lens sa pagtuo diha sa pag-ila nato sa atong isig katao. Mao nga bisan siguro obvious ang pagsabot nato sa atong isig katao, nindot ang pangutana sa magtutudlo sa balaod kay kini siya mas nakapalawon pa sa atong pagsabot sa atong relasyon ngadto sa atong isig katao. Ug tuod man maingon nato nga sa istorya makasabot pud kita ug maingon kita nga ang Samaritanhon mao isig katao gayud sa maong tao nga gibunog, gikawatan ug himalatyon. Pero mga kaigsunan, kining maong sitwasyon mas mapalawon pa nato pag-appreciate kung atong ilhon kinsa man gyud ining Samaritanhon, Father? Samaritanhon, kinsa man ni siya? Diha sa kultura o diha sa relasyon o sa kahimtang ni Jesus sa ilang panahon, ang Samaritanhon o Samaritanhon dili ni sila kanunay amigo sa mga Hudiyo. Ngano kay sila gitan-aw nga mga ubos nga klase sa mga Hudiyo. Dili sila ang pure breed. Kay ngano niadtong panahon nga namatay na si Hari Solomon, ang Israel ilang napikas niadto sa duha na ka gingharian. Ang gingharian sa Huda ug ang gingharian sa Israel. Ang gingharian sa Huda, ang ilang sentro mao ang Samaria. Ang gingharian sa Israel, ang ilang sentro mao ang Jerusalem. Ang usa ka dili na angayan diha sa mga Samaritanhon. Kay diha sa pagkabulag na nila, sila gibanhigan, sila gisakop sa mga Assyrians. O tungod kay nasakop sila sa Assyrians, ang mga Hudiyo niadtong lugara gipangbihag, gikukuha o gihimong mga kabit, gihimong mga paanakan, gihimong mga nagminyo sa mga Assyrians. O nahimo silang pagano, gitan-aw sila nga hugaw, gitan-aw sila nga dili na ni siya pure breed. Ikaduha, nasuko kayo ang taga-Israel ngadto kanila tungod kay naghimo silang ilang templo usab didto sa Huda nga dili na moadto ang mga Hudiyo ngadto sa Jerusalem. Busa naaning maong animosity, naaning maong panagbangi nga basta sa Samaritanhon sa mata sa mga Hudiyo kini sila ubos, kini sila uneducated,
Kini sila mga tao nga daw, no? Dili sila maayo nga mga tao. O ang mga Samarianhon naghupot usab og kayugot ngadto sa mga taga-Israel tungod niining maong panlantaw nga sila gidaog-daog. Nan, uban ni ana, mas ma-appreciate nato ang storya ni Kristo. Nga di ay ang atong isigkataw, dili lamang pagtan-aw kung kinsay akong katupad, kinsay akong kauban, kinsay akong amigo, kundili ang pagtan-aw gayud sa panginahanglan sa akong isigkataw, sa panginahanglan sa uban. When I see the needs of others, then kanang maong panginahanglan makapaaghat unta nato sa paglihok aron sa pagtabang kay mao kana ang definition ni Kristo sa isigkataw, kadtong mutabang ngadto kanila. Nan expected unta kay pari Levita nakakita sa mga gibanhigan mo na nga ang atong tanaw nga kini unta silang unang mutabang unsa man po'y nakapugong nila sa pagtabang. Naay balaod mga kaigsunan sa mga Hudyo nga kung padulong ka sa templo unya makagunit ka og usa ka patayng lawas nan ikaw tan-aw na nga hugaw o dili ka na makasulod sa templo. Ang pari maoy magadumala sa pag-ampo dito sa templo. Ang Levita maoy magatabang sa aron mahimong maanindot ang pag-ampo sa templo. Mao nga alang kanila tungod sa religious norms, kini ang nakababag sa pagtan-aw o pagtabang gayud sa ilang isigkataw. Sila nakural sa ilang panlantaw nga hugaw, kay hugaw man kini nan kinahanglan ako mulabay lamang, dili mo tabang niya, kay ako no naay dakong obligasyon ngadto sa templo. Naay rason nga wa sila mutabang kay naay greater need sa katilingban. Apan ang Samarianhon nga dili expected sa huna-huna sa mga Hudyo nga mutabang, siya na noon ang nitabang. Siya na noon ang nipakita nga siya isigkataw ngadto sa gibanhigan. Kini mga kaigsunan kung atong lantawon daw murag lisod dawaton sa kultura nga naay panagbangi nga ang gitan-aw nga ubos, ang gitan-aw nga walay nahot, ang gitan-aw nga uneducated, mao na nooy naghimo sa sakto nga pagtabang sa atong isigkataw. Ngano man kana nga siya man noon ang nakakita nga nahimong silingan, nahimong isigkataw sa nanginahanglan. Masabtan nato mga kaigsunan nga gani sa unang pagbasa, si Moises nag-advise na sa tanang mga Israelita, sa tanang mga Hudyo. Ug usab diha kanato nga mingon si Moises nga ang balaod sa Dios, no? Ang balaod sa Dios atong sundon kay kini ani-ana dinhi kanato. Ayaw pag-ingon nga kinsa may muadto sa langit aron mukuha sa balaod sa Dios aron atong mapuy-an, kinsa may mutabok sa kadagatan aron makuha ang balaod sa Dios aron ato usab nga masunod. Mingon si Moises, naa na diha kanato, gisulat na kini sa Dios diha sa atong kasing-kasing. So kung maingon kita niya na mga kaigsunan, ang paghigugma di ay nato sa atong isigkataw, unta, automatic. Nga naman, naana sa atong kasing-kasing
Gi-download na sa Ginoo diha sa atong kasing-kasing uguna-huna kana. Kay tungod kana ang identity nga gipaambit sa Ginoo diha kanato. Ang Dios gugma. Amen. Ug ang iyang paghimo sa tao diha sa iyang dagway ug kasamahan. Unsa man ang usa ka dagway ug kasamahan nga gipaambit diha kanato. Mao gayud ang iyang gugma. Nga bisag sa marianhon ka pa, bisag tan-awon ka pa sa tao nga ikaw ubos o ikaw taas, uneducated, educated man, kanang maong gugma generic kana kay naa na diha kanato, naa na sa atong sistema sa paghimo sa Dios diha kanato. Ang kapait lamang kung kining gugma pusto nato sa daghang norms and requirements sa atong kinabuhi nga maglisod na noon kitag puyo o buhat niini diha sa atong kaugalingon. Mao na ang atong bantayan. Nga gani, mingon si San Pablo, nga si Kristo mao ang hulagway gayod sa Dios dinhi sa kalibutan nga atong nakita. Kay ngano man, kay siya tinuod nga Dios, apan gibiyaan niya iyang pagka-Dios, gihukas niya iyang pagka-Dios, og nahimong tao, og nipuyo uban kanato, og mihatag siyang kaugalingon alang kanatong tanan sa iyang kamatayon sa krus, nga naghatod kanato sa tinuod nga kaluwasan sa pagpaila diha kanato kung unsa gayud ang gugma sa Dios. Siya ang evident, obvious, clarix nga hulagway sa Dios diha sa atong kinabuhi. Kay tungod dili lamang siya nagsulti mahitungod sa Dios, kundili iyang gipakita ang Dios diha siyang buhat sa paghatag siyang kaugalingon alang kanato. Mao kana nga alang kanatong mga Kristohanon, naagyo di ay dako kayong hagit kanato sa pagtan-aw gayud sa atong isig kataw nga karong Domingguha atong usisahon. Ug pangutanon to kaugalingon, nagpuyo ba ako sa ebanghelyo nga akong nadunggan karon? Unsa may akong gihimo? Dili lamang sa imong silingan nga sige hatag kanimo og sud-an labi na og naay parte sa ila. Dili sa imong higala sa trabaho nga mao'y mutabon sa imo o kumangita na imong boss kay ikaw natug lamang dito sa suok. Dili kadtong tao nga imong kainuman nga maoy ni libre o Red Horse nimo gabii. Kini sila ang mga nanginahanglan sa atong katilingban. Mao na mga kaigsunan nga hagit kanatong tanan karon. Nga kini di ay pagpuyo, pag-actualize sa tinuod nga gugma ngadto sa atong isig katawo, pinaagi sa pagtubag sa mga panginahanglan, ato gayud di ay kanang puy-an. Niadtong una, kanunay akong gawas suroy sa among barkada. Sa barkada sa eskwelahan, mga ligog sa mamutong, muna basta weekend, pagkasabado, nindot kaayo. Sa kasabado niya na, padulong na ako ngadto kay magkita na may kay mamutong me. Dayon sa akong paggawas, kita ko sa kabata, no? Nga in town, no? Natunok. Unya, kaila ko sa bata, no? Anak sa among silingan, no? Nga sige lang away lang pamilya, palahubog kay ang papa. Huna-huna din ako, gaba natunok, laagan manggod.
Gayon, kay lagi nihilak ang bata, akong giadto, higinan ako, noon sa mana, kusog ang dugo. Kay lagi, dili ko gusto malate sa pamutong. Miingon na lang ko sa bata, lakaw uli dayon. Mugawas ng pari di ang dugay ka. Dagan in taon ang bata ngadto sa ila. Ang akong kasing-kasing nagulpot sa katawa. Kay nito ang bata nga mugawas ang pari diha sa samad nga nagugas ang dugo. Ako ning gisulti sa akong mga barkada pag-abot nako didto. Unya ang akong mga barkada altar servers man pareho nako. Ngan mingon ang isa, "Hala ka, unya wa di mo tabangi." Yung nga mutabang man ko di man to akong parinti. Ano mutabang man ko ato nga anak man to sa among silingang palahubog. Unta iyang papa mo'y mutabang adto, sige lag inom. Pagka Domingo nag-serve me, ug kini ang ebanghelyo. Paggawas na mo ngadto sa sakristi, ang akong kauban nga altar server nga akong barkada, miingon siya, "Pikat." Perti na kong kakonsensya ni ini. Nga pagbalik na ko sa balay, niadto ko sa balay sa akong silingan, akong ipangumusta ang bata nga natunok. Tungod sa akong konsensya, nagdako niya og pan, og orange pa man si adto, no? Basta masakit ka na may orange, pan og orange. Para lang mawa ang kayugot sa akong kasing-kasing sa kaamguhan ako nga, atay serve ko sa simbahan. Unya mismo na ako sa kong atubangan ang mensahe ni Jesus, wa nako matubag. Tungod sa ako lamang nga preoccupation sa akong plano, sa akong kinabuhi. Usa ka ehemplo mga igsuon, nga diin di ay ikaw ako posibleng masugamak sa ingon. Kay usahay ang mga nanginahanglan sa atong katilingban, nahimo ng kabahin sa landscape sa atong environment. Di ba? Natural raman sa ato sa Pilipinas nga mag-drive ka, naidaghay manuktok, "Sir, gay ko, sir, gay ko. Sir, pamahaw, sir. Sir, kwarta, sir." Kabahin na ni sa atong katilingban. Naanad na kita ni ini, nga dili na kita makakita sa panginahanglan gayon. Unya, tinuod mo tabang man ta. Mutabang ta. Oh, hatag tag piso, hatag tag 5. Tinuod ba ka na nga pagtabang? O para lang mohawa siya, o di na magsinamok kanimo? Ang maayong Samaritanhon, wa lang mohatag og kwarta, wa lang modala kaniya ngadto sa balay abutanan. Iya gayud nga giamuma. Aron pinaagi niini, maayo gayud siya. To really be a neighbor to others means to bring healing, not just band-aid. To be a neighbor to others means to help, not just to erase, to erase the sins in our conscience. To be a neighbor to others means to bring the salvation of Christ to others. Mga kaigsunan, nining Eucharistia, si Jesus, mihatag na po siyang kaugalingon din kanato. Isip kita, iyang mga igsuon, iyang mga higala, iyang mga isig katao. Aron pinaagi unta sa iyang presensya, kini maoy maka-ignite, maoy makapadilaab sa atong kasing-kasing sa gugma na nga gitanom sa Dios diha kanato. Aron unta kita mahimong tinuod nga isig katao ngadto sa atong mga kauban niining atong katilingban ug niining atong kalibutan. Amen.